Ay, kabisi ah. Agoy! Sana Di ka nagalagid to? Kaya ko nagparasin do. Ha? Kaya ko nagparasin do. Ay, kasi pa. Salamat. Nakaabot mang gilayon. Nag-aagi man sa nako. Sige, umi. Mura ka talaga. Ikaw kan big time na. Ika na big time, umi. Nagsadari ka ng ko na. Di ka nagalagid to? Adi, up mo nga na Sabado na oh. Kasawa din nga na. Ang gusto ko sa'yo. Kala. Pauli ako, pabakong ako. Okay, sige. Thank you.